Report! Napalgang patay ang 11 anyos nga si Erica Kabatingan sa sapa sa Barangay Basak, Mandawi City sa adlaw nga para unta sa iyang enrollment. Gipahibaw sa Mandawi City Police Office kun MCPO nga ang lawas sa biktima nakit-an sa usa ka trabahante nga naglakaw duol sa sapa. Ang bata nakit-an nga nagatubang sa tubig o gituhuan nga namatay human matagak. Si Erica, residente sa City Orchids, Barangay Basak, wa makauli pagkahuman nga namaligya og recyclable nga basura kauban ang iyang lola. Suma sa inahan nga si Ruby Rose Kabatingan, ilang gisultian ang bata nga di na mulakaw, apan midayon gihapon kini og gawas. Matod sa inahan nga posible nga nakasinati og seizure si Erica, samtang naglakaw nga way kagunitan daplin sa sapa. Sukad pa niadtong Disyembre adunay kalit-kalit na seizure ang bata, hinuon negatibo sa head trauma ang resulta sa CT scan sa biktima. Nagulang inahan nga si Kabatingan nga ang tubig sa sapa ubos ra sa tuhod ug wa sila makahibaw nga tuara di ang ilang anak didto. Matod niya nga niagi sila sa iyang nahimutangan apan wa sila makakita kaniya. Gikatakda unta nga enroll si Erica sa grade 5 ug siya ang ikaupat sa 7 ka magsuon ug bagdo si anyos na unta si Erica sa Hulyo 19. Padayon ang investigasyon sa MCPO ug girekomendar ang autopsy aron masayran ang tinuod hinungdan sa iyang kamatayon. Suma ni Lieutenant Colonel Mercy Villaro, tigpamaba sa MCPO, ilang siguro kung unsa gyud ang tinuod nga panghitabo. Kini si Idol Aiko, di kapugngan sa paghatod sa nagunang balita. Tatak IFM, balita.